Emang challenge dire. Alright. My darling, I love you, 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 I love you. Take me dancing tonight. Wala pa. Good morning, lovies! Naata karon diri sa Bugot sa Argao. Ang atong kauban kay si Kaante na desluyo oh. Alright, nasi Kaante. Gaon sa ta diri Kaante. Gaon sa ta diri. Harvest ni sa mong give ko andre nga melon. Nami asyenda diri. Charat. Nami asyenda. Napalit na mo sa mong pag-vlog. Mang-harvest mi sa amo ang melon. Bitaw Kita guys. mo melon dayon harvest karon. So mang-harvest mi og mga watermelon. Mao ni ang amo ang view dire. Alright. We're in the mountainous area of Bugot, Argao. Kuan kay diri guys, Overlooking kayo. So, kita kayo ang kuan. magmukbang ta og pakwan. So, atangi ang among mga videos ni Kaburit, ni Kaanti, ni Kalods og ni Kalagot. So, shout out di ay Rani. Rani Susas. Kung nasaan ka man, pumunta ka na dito. Sige. Hi ka auntie. Nasaan nami ka auntie, wala yung kabalo asa mo ni padulong. Subay rami saktong daan. Dal! Saag na me! Subay rami sa saktong dan. Isaag nami sa imong heart. Si Jerlyn, tubunin o! Sige, paghinay yun. Hindi nyo kami hinintay, no? We're here at the mountain slide. Ali! Gatoy. Hitanti kasi mga dala-dalaan. Manulhog na mi diri guys. Guys, manulog na may diri. Okay. Ngano bitaw? For the love of watermelon. Uy, pagsiya. Mao na imong challenge guys. Oh. Mga kalabis ug mga kaanti. Mao na imong challenge dire. Alright. Carry bells. Humana among challenge, si Kaboret na pod. Ato ra kay Pat Merciani. Pila ang first Million pila. Kuan ko ni 25 million ko ni. Tanan niya pila re palit Merciani kani murag wa kay siguro ni kaabot og 2 million palit niya ni. Gabihag din siya. Kani apil ni ani. Dako di. Diopiran ko niya. Welcome to my vlog. Ba nga kanang overlooking? Iya kong gi Pawigon daw ka. iyarang patamnan dili siya mga igbahin pero patilaw na ko siya sa kuan bago pa ko nag-harvest og sweet corn dira oh. Amis pa. Ana. Oh. Mga kaanti. Mga unta ninyo guys. Dili siya pula Masa tamis. to si Kaboret. Edit in man. Mga pas naman siya. Ano pa? Tamis. Sige, luya. Kaon to tamag bilong kaya pasingot taon niya. Tubig bali. Mo si idol? Tubig ko ni para dagan ni ihi. Mo si idol? Paman ito bag. Mukang man. Yun video eh.
Yabag. Sige, sige, magsunod ni John. Uy, day na pabak ani day. Ibak sabi niya. Ah, sa video. inon lang. Kaya wala ikuan sa inon dala. Dala nun, oh. Lydia. Oh, yan, tao ni John Pio. Saman. Ah, dala nun. Hi! Ang Albert na to, kami kay iya pulod. Grasya. Hoy, Albert! Gotoy mo na diha ron. Naan hiyo bugot. Buyagan na noon mo. Gana mo ha? Mag-anli kwanta ron mukbang. Good luck. Butod. Ako si Sheila Madre. Ako si Joylyn Madre. Chula Madre day ko. Aman si ko. It's Wi-Fi good. Nasa sako ba yung